Saint Mother Teresa, ningon siya, give and give and give until it hurts. Kanang sakit na kaiba, kanang wala na ato mabilin, kanang mangayo nga, wala na may ako sige, ihatag lang yun na anak ko para nimo. Give until it hurts. If it hurts, sakit na yun kaayo, continue giving until it hurts no more. Adunay usa ka gi-share sa usa ka seminary formator sa amoa samtang nag-eskwela pa mi sa seminaryo. Lakaw siya gikan sa Carmelite kay nagmisa. So sa paggawas niya, naglakaw siya padung balik sa seminaryo, nakit-an siya sa usa ka biyuda. Unya babae, no? Biyuda man. Nagdagan, nalipay siya nakakita ni Father. Midagan siya, niya pagduol niya ng Father ni amin siya ug mikuot siya sa iyang bulsa. Balo mo sa iyang kuot, nihatag siya og 20 pesos nga dunot. Paghatag niya ka Father, iyang gikuha ang kamot ni Father. Father, dawata. Pagtanaw sa pari, gamay ra tuod na Father. Dunot pa gyud. Pero kay balo ka Father, mao na lang gyud na akong last money. Dawata na kay kinasing-kasing nako nang ihalad sa Ginoo, ipaagi nako nimo perting ulawas pare. Siya abina ug iyag yung gikuha. Mga kaigsuonan sa PCP2 pa sa common kaayo nga panultihon, walay dato nga walay panginahanglan, walay adunahan nga wala nang ginahanglan, walay kabus nga walay ikahatag. Yes, kasagaran siguro nato moingon tawa man jud ko'y kwarta Pader. Kasagaran mo sige man gyud tag-ingon ana. It doesn't mean money. Pwede ra gyud nag-iingon nato kanunay nga 3 T's: time, talent, treasure. Kung wa kay bahandi na ay imuhang panahon. Kung wa kay panahon na kay gasa sa mga gihatag sa Dios nga talent kanimo, mo na imong i-share. It doesn't mean nga kanunay kwarta. Mga kaigsuonan, kung moingon kita og hatag, kasagaran nato doon naman gud tay mga rason usahay nga tawhanon. Mohatag kita kay ngano usahay na pressure, na pugos. Mutunol na lang ka kay mura og mauwaw man sa taan ni wa koy ihatag, napugos ka. Ikaduha mga kaigsuonan, kay na-embarrass naman ka kay imong gitunol, oy gamay raman, ako na lang sa ning padak-an kay dagko man ilang gitunol. Yes. Napoy lain nga mga rason, mohatag kog dako, haron mailhan ko nga dako jud akong gihatag. Nga maingon ana, haron magpakaaron ingnon ug maunay na igo diri sa ato ang giingon sa mga magtutudlo sa balaod. Magsuroy-suroy gud sila nga magsulob og bisti nga taas. Aron yukbuan sila dito sa merkado. Magampo gud sila pinatag-as kaayo. Magunsa pa nang ilang buhat di ana haron makit-an sa mga tao. Uy, pagka maampuon gud kaayo ani niya. Mupakita gud sila nga sila grabe kaayo mohatag og mga pagsakripisyo. Pero in reality dili kinasing-kasing. Mao na gipunting sa atong ebanghelyo mga kaigsuonan, kailisod kaayo. Doon na po'y mohatag mga kaigsuonan, mutunol, mutabang, pero nangita raday og simpatiya. Aron makakuha og baos sa katapusan. Lain-lain matag mga usay intensyon. Pero ang gusto sa atong Ginoo, buhatag ka bisag unsa ka gamatoy, pero tinuuray. Tanan ihalad nimo. Kay ningon baya sa atong ebanghelyo, di ba atong miagi? Love God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength. Tanan sa iya. Pero ngano man mohatag dinhi, kasagaran ra ba dili tanan pod ha. Simbahan hatag dili gyud kakita dagko kayong amaw. Na anon 20, 50. Oh, that's enough kung kinasing-kasing. Pero kung ikaw ang imuhang gasa nga nadawat sobra-sobra, ayo intawon man tiniri ang Ginoo igsuon.
Wala mo mag-offer para sa amo ang mga pari, no? Kundi para man na, imo man ang offering ito sa Dios. Ibalik nga to sa Dios ang gasa nga imong nadawat. Una, kung na kay ganahan, ihatag. Muhatag mo sa pari na arakos loyo, human ani. Sa kung siya nagagamay, kung dawaton. Bitaw, ang punto mga kaigsunan, ang atong pagkamaghihatakon. Generosity, the genuineness of our heart. Ano na yung usa ka istorya ni Leo Tolstoy? Samtang panahon sa Giras, Russia, gutom ting gutom, naglakaw siya sa usa ka daan. Nakatagbo man siya usa ka beggar, usa ka makililimos. Nangayo niya. Naguol kayo siya, kay daghan namang nangayo niya, wa naman siya ikahatag. Pagduol niya, sige siya pangita sa bulsa, unsay iyang makuot. Ingon siya, sorry kaayo igsuon. Iyang gihalog ang maong beggar. Iyang gikisan. Pasaylo ako, kay wa ko'y mahatag igsuon ko. Ug nihayag ang iyang naong. Kay niingon siya, salamat kaayo igsuon. Kay imo kong gitawag nga igsuon. Ang paghalog nimo nako, ang pagkiss nimo nako, hilabihan ang akong kalipay nga nasinati. Nga usa di ay ko kaimportante diri sa kalibutan. Simple as that. Kung nagi mo dool na to mga kaigsuonan, ayo pag una-una, kwarta man dayon atong ihatag. Usahay, na ay mangayo, umuchat na ko, Pader, na ako'y hangyo, ko nalabad na ni kwarta na sad ni. Kasi pagtuon nila na ko, bangko. Nihatag lang ko atong usan na naman sa'y mangayo. Niya kabalo mo sa'y sunod, naalang jud ko'y ihangyo ni mo, Father, paminawa in taon ang akong problema. Mupadayag na di ay siyang problema. Kung una-una, kwarta na sad. Usahay, sayop ta. Dili. Nangayo ra di ay siya o panahon nga paminawon siya. Kay bugat na kayo yung gidala-dala. Paminawa ko, may maminaw. Na may daghan kaayo nga, maayo kayo tang mamanihilig na to, mo advice dayon ta. It doesn't mean ang taong nangayo ni mo time, imong advicean. Donggan lang, malipay na. Nguyango-ngo lang na sa ayang problema nga makapahungaw lang. That is enough. No na mga kaigsunan, atong bantayan kining mga ginagmay nga mga buhat nato sa kaluoy. Pero again, it doesn't mean nga gi-encourage nga mo kung unsa lang yun na inyong pinilian nga ihalad, maura po inyong gusto. Pero kasagaran yun sa inyong mga offering, wag na lang. O ginaot unta, kini atong ebanghelyo, makatod ka nato sa atong pamalandong, sa tinuoray nga paghatag sa atong kaugalingon. Wala na mo sa Ginoo kung daghan ang mong ihatag, kundi ang ihatag nimo ang kinasing-kasing gayon. Tinuoray kung unsay naa nga mga gasa nga gihatag sa Dios kanimo, ibalik ka na kaniya. Kay ikaw dili gayud niya pasagdan o mas daghan pa ang ihatag kanimo, kay nasayod man siya nga ikaw kamao nga mo share sa gasa nga gihatag niya kanimo. Sa katapusan, Saint Mother Teresa ningon siya, give and give and give until it hurts. Kanang sakit na kaiba, kanang wala na ato mabilin, kanang mangayo nga wa na may ako sige ihatag lang yun na anak ko para nimo. Give until it hurts. If it hurts, sakit na yun kaayo, continue giving until it hurts no more. Kay maanad naman ka sa imong pagka manggihatagon. Naigo mo, paabot ko sa luyo ha, kita raw niya ta, hinaot pa unta.